I'm back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa katapusang sumpay natong sugilanon ang yawa nga gustong maanghel. Milapas na ta sa busaok. Mubalik lang siguro ta sa agi ini. Ayaw siya, ayaw siya. Nailang agyanan, ingna si Jerry. Nasuwayan nato og agi sa pikas. Basin natay madiskubrihan anang dana. Ah, Roger, Brad. Eh, so ayan na to diha sa pikas. Kung asa paingon ng dana diha. Hala, sige. Bala na. Suwayan na to siyo. Doon ta sa atong destinasyon. O magpuyo na unya tang malinahon, Mirasol. Ah, nakasabot ko kung nganong ingon ana ka pa karon, Mirasol. Pero masabtan ron niya nimo ni kining tanan kung nganong ako ning gibuhat nimo. Akong pamatud-an nimo. Wa ko magbinuang nimo, Mirasol. Tinud-an ay kini kong gibati nga gugma diha nimo. Inutil ka din do. Wa kay maani gikan ako. Ay, pastilan. Sa imo na ng pagtuo. Di uta di kadaron din kon wa pa ko'y maani nimo. Dililhon kay ka sa kong kinabuhi, Mirasol. Dindo, husto na. Uno nga na itaw ning imo kabuang. Hmm? Nakuha na nimo ang mga bulawan. Ngano dili makamanti kung mutuman sa imong gisaad nako. Kay ikaw mao ang katumanan sa akong mga damgo, Mirasol. Ayaw na kong istoryahe ang wahilong dali mong istorya dito. Kay bisag unsaon pa nimo, nahibaw na kung unsa ka kademonyo. Ah. Mao ba? Demonyo day ko hap. O sige! Sige, pati ako! Mas may pagpatyo na lang ko nimo kay bisag unsaon nimo dindo. Dili og dili gyud ko nimo mailan kay usa ka kapaduway. Adi ay. Ni apa ay. Hop. Oh, bitaw, bitaw. Buhaton gina ko ang tanan akong gusto. Wa na'y makapugong nako. Bisag unsa pa'y akong buhaton diyan nimo. Magkaila ka. Magkaila ka karon kung unsa may gugma ang panuay nimo. Kita ka? Nindot ang palibot, no? Labas kayo ang hangin. Unya, umbaw sab kayo ang mga bungtod, di ba? Murag, paraiso ang dapit. Paraiso ang dapit. Pero demonyo ang mga namuyo. Ah, husto na, Mirasol. Husto na. Dili ta mag-away. Ha? Mangay, kunin mo og pasaylo nga nadapatan di ka. Wato na ko tuyo, ah. Dili na ko intensyon nga makapasakit nimo. Naibaw na ka kung unsa ti ka kapinangga. Kung dili gyud ko nimo buhian dindo. Magpakamatay gyud ko dinhi. Uy, uy, uy. Ayaw pagsulti ana, Mirasol. Wa ko magtiaw nimo dindo. Ako gyud tinutuon akong bahad. Puslan man nga giingon ko nimo ini. Mas maayo pag magpakamatay ko. Di mayon ang imong giuna-una, Mirasol. Ayaw pagsulti og imong ana. Kay iya ka na siya wa. Ha? Ah, kay ba kong gigutom ka. Karong taod na ako'y gipaandam nimo nga lami ang pagkaon ug sigurado gyung mawa ang tanan nimo kabalaka ug kakapoy. Ipaniguro nako nga malipay gyud ka dinhi. Ang tanan akong ihatag nimo. Maayo kay nagkita ra kita dinhi tay. Salamat sa Ginoo. Nagkita ra di ay mo ni Lucio. Oh, uming, uming. Ah, ay, come on. Nakita man ko ni Brad Jerry. Ah, Maayo noon, siyo. Nalipay ko nga nakakita nimo. Alaw la siyaw. Mikuyog-yog ko siyaw. Kay gusto na kong makita nga akong pag-umangkaon. ah, kinsang pag-umangkon, ha? Si Dindo. Oh, oh, come on. Ah? You mean, pag-umangkon rin mo si Dindo? Oo, ay. Nasubay na namo ang tanan nga si Dindo. Igsuon din ni Arturo nga ako sang pag-umangkaon. Siyak ta, siyak. Siyak ta. Oh, ah, Ha? pag-umangkon? Oo, ay. Ako silang mga pag-umangkaon. Sila ang duha na mo kapag umangkaon. Nga gipanghatag sa kong igsuon kani adto sa lain-laing mga tawo. Ah, anoy? Ha, unsay anoy kinsa na ay anoy. Yun na. Pa, muna siya. Ah, pasabta ko no ko, anang tanan, budiday. Pasabta ko! Abi nimo, kini dapita, mao ni ang ginganlan og pulo sa Gimhawan. Pulo niya, pulo sa Gimhawan. Pinakabarato kini dapita nga mopahuway si Papa kaniadto. Og paborito sab kayo nako kini mong dapit. Wa ko'y interes ana imong gipanulti. Og ang nakanindot kay kini tibuok nga isla, way lahi makani dinhi. Kitara. Kay kita mo'y nakapanag-iya niini. Ako mo'y nakapanunod niini tanan. Oh. Napanunod nimo tungod sa imong kahakog. Sum gina gusto nimo, ha? Ingon ini? Hmm? Ah! Bastos ka! Buhi ko! Ingon ini. Kaya na ko nagpaabot ini kayo na. Buhi ko! Ako ka lang. Buhi lagi Uy, ko! ako ka talaga ni. Buhi ko! Ako karagyod. Oh. Wow. Wow. Nakuyupan ka lagi. Karon ka, madimdim na gyud nako ang imong katamis, Mirasol. Matilawan na gyud ti ka. Oh, uy, uy, ana. Kautos dughan. Ako karagyod, Mirasol. Mga pulis! Ha? Joe! Din! Din! Panuway! Yung mga pulis ka! Napingon din! Panuway! Mangikyas ta din eh. Tabangin ko. Alsa ni Mirasol! Tabangin ko! Din! Doon ka sila! Dindo! Buhay ang akong anak! Kung di ka gusto ako'y magpatay nimo! Animal mo! Jo! Joe! Ang mga bulawan! Pasaan na ninyo! Din! Punta sa kayo! Di na ko madaog ang kaban! Joe! Kinang nagabakagyos na yun pa! Joe! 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 Ayaw kong biyahe! Tabangin ko din eh, Joe! Oh. Joe! Animal! Ibiyaan ko sa panuway! Buhi ko! Dali! Dali! Kuy, bro. Kuy, bro. Panguway ka Dindo, buhi siya! Ah, Oh, kinsa to? Kinsa to nanumbag ako? Ako ni! Ah, Ay! Aray! ah, Ay, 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 ay. Kinta ka! Kor! Kor! No, no, banda! Banda! No, no, ha? No, no, ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw, ha? Ah, ay, nagbuhat, ah. Nakadungog ka na ako? Ha, nakadungog ka? Kinsa ron? Ako ni, si Arturo, ang imong gipatay. Arturo! Oh, ako ni, salbahis ka Dindo. Wa kay katagbawan sa imong kaugalingon. Ay, Dindo! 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 Ay, pag-umangkon ko! Angay siyang mamatay parehas nako. Kay grabe ang akong pag-antos gumikan ani tawhana. Wa ko mo ila niya nga ako siyang igsoon. Arturo, nakadungog mi nimo. Maingon ko niini tungod nimo. Arturo, Pasaylo ako, Tor. Ikaw ba ako igsuon? Oh, ako. Ako ang imong igsoon nga imong gipatay. Ginoo ko. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Huwag ko masayon sa kong gibuhat. Salbahis ka, Dindo. Salbahis ka. Di ta ka mapasaylo sa imong gibuhat ako. Tor, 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 pasaylo ako. Nawa ako sa akong kaugalingon. Kung nasa ngayon palagot ako nga, ikaw di ay, ang dugay na lang akong gipangita nga igsuon. Di ko na ako mabuhat ang pagpapatay na ako nimo. Pasaylo ako, pasaylo ako. Angay kong mamatay. Ay, ha, ha. Den, den, den. Ha, ayaw ha, no, no. Bad na, bad na. Ayaw ha. Ay, nagbuhat ha. Ibutay ng pistola. Delikado na. Ha, maimpirno ka na. Angay kong mamatay. Tor, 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 tor. Pasaylo ah siya, ha? Hapiti unihin, pasaylo ang imong igsoon. Ambi na. Ikaw ka, amaw ka. Maghikog na hinuon ka nga imo ning tinuyuan. Aray, sakita to eh. Aray. Dakol ka ang gawa ka. Lakaw. Duol ang ng mga pulis ug papusas dito. Angay kang bilanggoon sa tibuok nimong kinabuhi aron bayran nimo ang tanan nimo mga sa bangag sa ilong. Mirasol, Arturo. Arturo, bisag di ka makita. Pero na-feel na ko ang imong presensya karon sa akong atubangan. Og sangko sa langit ang akong kalipay nga gibati karon. Salamat sa Ginoo nga gidungog niya ang akong mga pag-ampo. Mirasol, I love you very much. Sakit man to dawaton ng kamatuoran, apan wa ko'y mahimo. Kung mahimo pa lang, sugot ra ko og ingon ini pirmi basta makauban na ta ka. Pero dunay kinutuban ang tanan. Di na ko pwedeng magdugay dinis kalibutan tungod kay magkuyog na ni Lucio paingon sa langit. Arturo, Mirasol, di ka mawas kung hunahuna og kasing-kasing ug paabuton ta ka dito sa langit. Arturo. Mira, gusto na. Rayming, ayaw pasagdi ang imong igsoon. Sige, Tor. Pag-amping mo ni Lucio. So, Yuto, amo sa pag-amping mong tanan. adto na mi Mirasol. Adto na mi ninyong tanan. Ano? Ang panganod. Tanaw ang panganod. Umiabli ang panganod. Kung kahayag. Arturo, pasaylo ako. Eh, paghilom niya ay Jerry. Kaya, ya ka lang. Huwag ka masayop sa imong pagpasaylo ni Dindo, Tor. Itski, Si Itchke, dili Hong Kong. Gusto kayo. Gusto kayo ang imong gibuhat. sighs deeply. Wala ko'y mahimo siyo. Pasaluon na lang yun na ako. Smiles. Di na ko musultig bangag sa ilong. Oh, smiles ko. Smiles pa. In salvation history, Tor. Manina. You are one. One, one day one. You are one of a kind. Dili ko binisayon glisod ko. Ikaw ra ang bugtong yawa nga nahimong anghel, Tor. Ikaw ra. Nag-una ka sa Guinness Book World of Record. Dana siyo. Tana, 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 tana. Ha? Mangadto na tas langit. Na, na, na. Yay! Ah. Animal ka! Animal ka! Animal ka! Ikaw mo na kayo nini! Ay kung pasangin ni din ha. Kay igor ko misunod nimo. Kunya! Kung dili patungod nimo, dili unta ko maingon nini! Ay basig baso na ko. Dakpan ko tungod nimo. Ginoo ko. Pasayloa ang taong ko sa akong mga sa. Pasayloa ako. Tindin ay pagsaba bi. Hilom. Alingunggong kayo. Hilom. Og dinhi natapos ang makalingaw og puno sa pagtulun-an tang sugilanon nga nag-uluhan, ang yawa nga gustong maanghel. Kining maong sugilanon, gisuwat ni Emmanuel Nadila Sakol ug ubos sa direksyon ni Ray Arellano, Spanner Joel Bensi, recording editor Radi Tayad, atong soundman Ricky Bangis Garing. Og mga higala niya mga artista naghatag kinabuhi natong sugilanon sa papel ni Arturo, Ray Arellano, Lucio, Oji Kumpuk Rakasa, Dindo, John Caraca Puhanes, Tintay og Mirasol, Carol Marihikain, Riming og Budiday, Ingrid Miss I Virtudaso, Joe Ricky Bangisgaring og sa papel ni Jerry J. Badayos. Sangan sa RMN Drama, kini inyong higala sa kahanginan Joel Bensi, manamilit og muingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakig-uban kanamo. Tatak RMN. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!